What is up guys? Mervin Brada here mga lipa peeps. Bawang adlaw and mag-vlog na santa. So gikan sa laag gahapon dito sa Suleya. Karon naabot mi dire sa tawag din yung lugar? West Town Lagoon. So kauban na kay dugay-dugay no gid nga wala nagkauban nila. Say hi sa mga kwento. Dugay-dugay na wala nagsabay ba? Kana sa last nagsabay? Dugay na kayo. Oh, birthday na ako. Last year? Oh, last year. Pandamay, kuning pandemic gud, marang di ka tayo kalaglaag ba. Pero at least karon guys, naka open ang uban nga mga laaganan, o makalaglaag na mi. And ayos kay ni mga bibo kauban ng mga chikiting. Chikiting. Say hi guys. Say hi guys. Say hi do. Say hi. Say hi guys. Hi guys. Hi guys. So sa una mga Lipa Peeps, nang last na mong ari diri, wala pa ni siya nga theme park nila kumbaga. So inspired ni siya ata sa Game of Thrones. Eh na may pina-dragon no? Oh. Dragon. So ayos po nilang lugar na nga gibuhat. Oh. Oh, di ba? So ato sa explore ng lugar guys. Para makita ninyo nga nadyo na yung mga ayos kayo nga nabag-o diri sa West Town Lagoon since last time mo pag-ari. And karon pa sad ko naka-vlog din yung lugar ah. Oh, dragon. Tara. Hi guys! Hi! Say hi! Hi! Dance boom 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 boom! Dance, dance. Eh, dance boom boom! Oo ba? Oo, para sa... Oh my God! Wow! Eli. Say hi guys! Hi! Nagdagan na dito tapo guys. Duga-duga na mga wala nagkakita ay. Kumbilbil! Taguan! Mga pila ka bulan nga nagpundo na sa isang balay. Banding ko. Ano ito isa kachikiting dire? Giti pa sila! Giti pa rin. Pwede sila playground dire. Ano nila mga kuan. Pansin mo siya tayo ba? Ano nilang theme park dire sa Game of Thrones dito. Diba? Kasi kada kantiyan. Game of Thrones, oh. Game of Thrones, no? Inspired pa sa Game of Thrones. Daddy, oh. Dali arato naman. Dali arato daddy ka. Dali arato naman eh. Ili po na ili. Ayos eh.
Sino nang isa? Kasi duyan-duyan rin. Ano ba, o dako? Pwede na dako dira? Uy, na-face me. Pwede. Oh, pwede na, Dre. Kasa? Oh! Oo, naku, Jucho. Wow! Master, si Master, si Master. Sakto ako na si Jay. Sakto ako na si Jay. Alin lang. Ano kasi duyan-duyan rin. Sa papamay. Alis na ka. Kasi duyan-duyan rin. Ah! Oh, ay! Oh my God. Tayo lang naman. Wala siya kailak siya, oy. Ano man na, ay. Wala pinaskuhan kay di buol. Wala pinaskuhan kaya di mo doon. Masigdag ko, Dre, malingaw dyan ba? Ano, Master? Balik kay bata. Balik bata. Sulay sa daw to silang slide diri di ba ta muot diri. Murag mo nasuya sa bata ani. Hello. Di mo ba? Di mo masulod. Isa. Nari. Agay. Nangono Nakita. ang slide ba kayo? Grabe, maumod mo sa dato style ah. Ayos eh. Master, lingaw na ka na, Master. Right guys, kompleto na dyan ang gang. Uy, was Eli, uy. Wala si Eli, nagdito, naglailahi, nagsamsalong iya ha. Busy ko sa Eli, wala. Palahi iya ha. Tapok na dyan. So tara mga Master, tutag slide na. At i-conquer atong fears. Taas na kaya. Taas na bakit kaya kayo na eh. Muslide mo ako na no. Maximum ungot. Slide na, kaya kayo na. Kaya at first, kato naka-slide ko din eh, hadlock yun siya primero. Pero pag naka-slide na ka, makaingon juga nga, musa ba ka-slide? Malingaw ka. Musa ba ka? Kano ba ka-slide rin, Master? First time po, First time. Isa lang masulti sa inyo. Good luck. Good luck to us. Good luck. Lang ba? Nakakalimis nga kinakatasan. Kaya Master, naog na rin. Kaya lagi na. Ikaw na, eh. Tumuro mag-atras ako. Kaya lagi na yun. Kaya muna. Unag-daog. Kaya na, Master J. Master J. Kaya na. Pag-umpisa na natin. Kaya lagi na, Master. Higda lang ka, higda. Lao man day. Higda lang ka, Master, higda. Iwan na ako. Pumunta tao na. Para maanad. Maanad na tulukuan. Oh, dali mo po. Anara sa ang kabuhi. Ano pa di ubok ito no? Sige. Hindi, mora niya eh. Dumara lagi kumukuhan lagi. Sige, slide lang. Tayo mo na short no. Oo. Oh, di mas main ito sa taas. Yaya. Ay, ang gunit. Una oo. Slide. Ganun ka, idote ka. Sa man yun. Idot, Master. Ano? Yay! Yay! Inay ang tubig. Inay ang agas ay. Oy, mabda na 24 hours. Ikaw, Master. Yeah, abot din ko. Idot. Naglakaw na lang. Naglakaw na lang. Ginaya din rin. Wala ka na-uot lang eh.
So guys, naman na silang slide, no? Kita na lang wala. Pero ganahan ko sulay usab dito sa taas. Kay sa una nakasulay ko dito, medyo mahadlok man ta. Pero para ma-refresh ang atong feeling sa una, baka nakaslide dito. Masulay ta. Unya, sa mga experience mo po. Ha? Kaya kuha dito. Dito lagi sa taas lagi. Oh, babo, latas Master J. One more. Oh, one more. Ikaw na. Ikaw wala, basta muot ka rin. Okay kayo. Pamilya na ko umot lagi po ni. Sige daw. Try. Di, okay na mo umot. At least dili ka dito sa lalom. Ako, dito ko. Kusugan ni sa tubig yun. Kaya lagi na. Oh, Master J. Okay rin, kaya na rin. Ikaw na. Kaya. Uni. Uni, para masunod. Oh, hinay ra. Hinay ra lagi. Oh, Master J. Ano mo, umot pa dyan ewan? So guys, kita na lang. Teka doon, pagkataon. Alright. Guys, hinay ra kayo turbo. Keposin. Yawa. Okay, ayo. Musap ako. Alright, so nakasulay na tag-slide guys. Ayos mo day. Pura pa-thrilling kayo ba kayo? Una, hinay ba? Pabot na sa tunga-tunga. Kasgol ka dito. Kayo good. Goods. Kayo. O, kanay. Master, ikaw naman. Ikaw na lang makasulay. After your Sige na. Kaya na. Hadlo ka niko? Kaya lagi na. Na. Wala na ba? Katulo ni balik ko. What's my experience? What challenge? Kaya lagi na. Kabalo ka sa hangak diri ang pagsaka. Uyoy. Kaya Master James, ikaw na. Yeah, Master. Ikaw na lang, Master. Katulo ni balik. Ari ko magro. Hindi, pag maka-slide ka, makaingon juga, usab ko be. Ako na, boss. Ano po ba? Una ka mo. Kaya ba? Oo, una boss. Matangot no. Good luck. Matangot. Umot na. Oh, umot lagi na. Ato balik baba, balik na. Balik. Reverse. Balik na. Pagpunit lagi ako, di balik ka na. Rewind. Ito na. Nasa, reminder. Nakamaster ako. Slide at your own risk. Wala insurance na rin? Wala insurance. Wala insurance na? Slide na. Slide na. Kaya na. Kaya na. Wala gawin tulo. Tulo na may balik-balik, ikaw wala pa. Ayaw tulig. Ganahan mo yung usap. Kaya na. Unya, tundin mo. Much later. Stulin. Hey guys, namin dire sa ilahang kaso. Kaso kayo. Asa man ito mahilig yung mga slider eh. Namin silang kaso dire oh. Ali. Oh, diba? Toyo pa siyang numbers. Ali. So guys. So nalingaw na kami. O dire na tapuson akong vlog kay taon-taon muli na sad mi. Salamat sa inyong pag-uban kanamo. Please like, comment, share and subscribe sa YouTube channel og hit po ng gamay nga bell para ma-update ka na bagong vlog nga i-upload. Hanggang sunod mga beeps. Chill out. Peace.